Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers. Maayong buntag, no? Maayong adlaw ka natong tanan. Adlaw dahil kanong Lunes na. It's 17 na sa buwan sa August, tuig 2026. Karoon na no, sa tilaing sugilano no, naku ang pasultihon. So, dili pa din no, shout out na ko no, kang Sil Nagal. Salamat kayo idol na sa pagpaminaw no, Sil Nagal o kang Maria Luz. Shout out kayo idol, Maria Luz o kang Nesiles Modit o sa tanan no, nga nagsabaybay atin na mahalo. Shout out yun inyong tanan. Bueno, ang suwatan po karoon din no, pinadahan kami sa usa ka babae nga magpatago lang sa pangan nga Sally. Sinuwat ko din no, ni Rhea Arellano. Bahay ko din no sa manguyab niya no, mga ka-listeners no. Nga, ang kanang ang nanguyab niya, papaak og iro. Nga ang dili mapaakan, mauiyahang sugtod. Bino? Balik ko sa paminaw no, sa kunang ko ang pasultihon, ang sinder si Sally. Hi! Hello mga kasama, kiniga po ninyong Kuya Joel Ben, sikaw sa partner, Randy Tayad, mangumusta ka ninyong tanan. O sa tanang mga kikso na mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap, o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ato magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Sally. Kini ibuhatag duwa sa radyo ni Rhea Arellano. Kay galaan, ato magtatampo si Sally. Kini akong problema, bahay ni sa usa ka lalaki nga nanguyab na ako. Pero sa tanang nanguyab na ako, kanina king tawhana mo ay pinakakahibulungan kaayo. Pero araw inyo masabtan ang akong sagilanon, ingnon ko ani sa pagsugod. Hanggang may himik pa akong naririnig dito sa aking daigdig. Oy, Sally! Ay, Nay! Oy, Ngano, Nay? nana sa misita ni mo ay. Tuba nga to, nagdarabag taong manok dok buok. Paulian na sila silahan, Nay. Uy. Uy, sayang kaayo. Hinumdumi ha, naglisod in tao nag-ani tungod sa gidaka ng dagang ibitbit. Unya imo la papaulion dayon. Maluoy sa tao, Tuba nga to, tagalin na lang 20 minutos para mauli na ilaha sa ilaha. Nay. Sige na. Nanasad nak ay, kanang naglingkod sa gawas. Umalaki na ida. Ingon ka kay naglisod og da. Kay naay duha ka buk manok. Asa mang manok? Ay, to ana, ako nang gibalin sangkal. Ay. Sige na, lakaw na to ba nga to? Ikaw na'y bahalaan na niya. Unyag diligid mo uli. Bisag unsaon ako pagpapauli. Sinyasilang ko para sa pagbuhi na ako sa mga iro. Ay, asula sa taan ng mga tawhan na sa gid. Uy. Ay, napagsige, yaw-yaw diha. Sayang kay manok, Sige na, larga. Hello, day Sally. Sa may tuyo ni mo, Noy. Ani, kay gimingaw taon ko nimo. Ha? Oh, banang ko kita sa imuhang mga pahiyong ba? Nga puti ni mong ipon. Ang mga laom ni mong kandiis sa kilid sa imong alaping. Moro gini imong giani para makita nimong imong gipangita Oh, maura kita na. Pastilan sulti pagandaan. Gipadaan na lang unta tika sa kong picture. Sige day, magpasalamat. Gid ko nimo anak, padadaan ko nimo. Unya og padaan tika ana. Di na ka magsigig anis bay. Sige pon. Sa muka sa ninyo Day Sally, maprangkan ko nimo day. Kini rin akong tingwa sa pag-anhin ako din. Maro yun ang imong gugma. Kung imong dawato na akong gugma, dahil ako'y pasaling nimo. Nga dili ka malahay. Anoy, Serge. Sorry ka ayo nay ha. Ug magmahay ang gani ko. Sige na lang, dawato na lang na. Basta kay, di lagi taong ko gusto nga maminyo kog tiguang. Sakit. Ngano ka, Noy? Okay day. Rekaso, okay na. Hinaot ka nakasabot kay nako nay ha. Dili ko gusto nga binastuson ta ka pagpapahawa. Girespeto ra bati ka ni Serge. Mga maluoy sa taong kanako. Hatagi sa taong ko ninyo kalinaw. Tuan na, may uli na sa seryo. Tuan na, Nay. Nay, sa sunod ba? Ay, nagdawat na ilang mga daha. Ha? Uy, kasayang good. Di lang ko buot nga makompromiso tanay, ha? Sige na, kay matug na ko
Good night, Nay. Ayo! Ayo! Hala, nanasat. Kinsa naman sa Druin? O, kinsa pa. Katong naibog ni mong palahubog. Si Mandy? Oh, ibalik naman sa kaoy. Di ba giprangkahan ta naman ka nga wa ko'y gusto ni mo Manding? Ay, mamasin na lang ko na ako dahil sali. Masin ba? Ay, jug ko anang, ay ko inang pamasin ni mo Manding. Lakaw uli sa inyo ka, kay gabiin na, matuog na ko. Niari pag yun ka, nakainom pa ka. Gisagot akong buanga nga babae nga musugot mo ng kalakiha. Ako, Lakaw na, ulis inyo. Balik lang ugma. Ugmahimo, di na lang ka mo balik, mas maayo gid kaayo. Lakaw na, kay matuog na ko. Sa pagkatinuot lang, naporesyo na gid ko ani nila, kay halos kada gabi isigig pamisita. Bisag iprangkahan na nga wa ko'y gusto nila, magsigig yapok ani sa amo. Unya, Hi. Hello, day sali. ni anasad ning butong bako ay. Niya lagi ka, Oh, day. Aron ako ipakita ni mo. Hindi gid ko mo surrender. Balag ka pila pa ko mo bastera. Ha? Basta kay ikaw rin gino babae nga niya sa hulugan. daghana day ninyo sa Unsa man day? ang mga gahig-u. May kung gani o nga wa ko'y gusto, wag yun na. Unya nga no, magsige pa manggid mo ganis amo. Please, ay na mo pakita din ibi kay nakahasol, gid kay mo nako. Day, tinuray kini akong gibati ni mo. Ha? Di mo guni hukus-pukus lang. Wa ko'y labot ug unsa nang imong gibati. Ang ako lang unta ba, nga di ko ninyo samukon. Day, sugtar ko kausa. Kausa lang. Di ba, di ka magmahay. Yabag kada si mo. Kausa lang ko. Ako ipasalig ni mo. Hindi ka magmahay. Kausa lang. Ambot lang ninyo. Uy, ambot na sa timo, uy. Kapuya sa timo. Is there anybody home? Ay, kaming usang di ka ba musulti ay but-buton pa kayong dako. Murag yung sus. Ginoo ko yung taon ninyo pa mauli na mo, bi. Ginaday. Wala gid ko mahibaw kung sa akong buhaton aning mga tawhana. Mamugos gid sila. Ang ako sang inahan, kutob sa naimuan ng mamisita, maisag kayong mudag atik-atik kay lagi, pulos man na ay mga da. Unya, awan ay, mo na resulta sa pagkamaayo ni mong muabi-abi sa mga bisita nako. Di na halos mo pa uli sila. Unsaon, imo man sa kung saaran good. Ay, wa man ko'y gisaad anak nila, dayoy. Ang ako ragod nga ako silang ingnon nga laban lang, kumbati lang, kay daghang kakumpetensya o karibal. Ako na no, hapit na gid maupos akong pasensya ni mga tawhana. Maglagot ka ni ko anak nila, ipapa ako gid sa tong iruawa niya. Sali. Pagkabulahan naman yun ni mo lang ga. Uy. Ay, pag-anak ba yun? Uy, napurisyo kay ko anak nila, honestly. Bitaw, tiyaw mo. Pila sila ka buok. Pulos na nguyab ni mo. Samtang ako taon diri. Bisag tendira na lang quick. Wagin na sa aag. Karat na lang ka sila yuts, piliin na sila yuts. Sus, kung may mo palang ay. Kailangan ka kukuhanin nila. Pero hindi ko no, be. Kaya kung sultin mo kung kinsa, ug unsa na sila, isulting pangan ko no yan. Si Serge. Si Serge, ang tiguang nga bugero, kamatog pa na siya 50 ka parko. Pero kung unsa na lang ganim, nalunod, 40 na lang kano inoibi ka bukay nalunod ang usa. Si Manding. Ang taong butbuton. Sus, nakailan kay ko na niya, oy. Si Simo. Nasa mo, ang palahubo. Si Pedro. Otro po na. Saan man na sila yuts? Uy, hasol na gid kay na nako sila ay. Di ko makatugog tarong kay usay bisag alas 11 na mamisita pag yun. Ay, ako pa ni mo, no? Ayaw na sila tagda, oy. Di mada, uy mga kulit kay mga tawana yuts. Sige lang, ha? Ako'y makiksultihan na nila. Bilib na gagawin ni mo yuts kung imo silang madisiplina. Awalang yun sa awala. Ako'y bahala na nila. Nangayo jud kog tabang sa amiga na kong bayot uy kun unsay akong buhaton aning mga tawhana nga kulit gid kaayo. Unya, Nay, unsay ato? Ay, day sali. Malog. Buenos dias, darling. Si mo?
Sibo. Ula. Lala. Ulala. Ula. Ula-ula ko nang naong ni mo ron. Ginoo ko ni agin mong tanan. Nag-usa tayo mo din Nag-reunion mo? Ako na silang girol call day. Ganina, kompleto, way absent. Ginoo ko taon, uy. Wala gyud makalahupig sa kagahis inyong mga Murag ka murag yun. Kuan day kanang basta kay ako day tininood ang akong gugma. No retreat, no surrender ng ako. Day. Lubang ako. Yako day. Wala ko kwenta, ha? Ay mga dong. Ang how about me? Wag ni siya kuan, Tingog pag silpo siya ang how about me ay. Imbis and how about me, ang how about me. Apel mga ane na mo kay design sa news god. Apel ka. Wala, oy. Nadiskasi man to. Nga naman. Kas kay Glodoy. Mas maayo hinuon nga ni among tanan dinhi para mausar ta mog sulti. Play paminaw. Eh. Kinahanglang mo desisyon ako kung kinsa ninyo ang akong piliin. Ako gyud. Pahilo mo kay. Namin ko mo, panamin mo. ikaw solte gigi. Kamu ba? Dawat lang ko mo sa inyong kapilihan ko. Naon sabi mo, dawat lang mo sa inyong kaparutan. Kayo na sa inyong dagwa yun, di ba? Ako lagi pasaligan Ikaw rin gwapa. Ako lagi gwapo ni. Ako lagi gwapo. Lalayo na kayo mo na ako. Ilondro, paminaw mo. Dinhi ipakita ninyo kung unsa mo kaisog, unsa mo kaligdong, ug unsa mo katinuod nga lalaki. Magkay ba? Magkay. Duha pa rin ka na ako, day. Dili ingon sila duha-duha ko. Gusto kong makita ang inyong abilidad kanang ipamatuod ninyo kung unsa mo kaisog ba. Unsa man na day ha. Day. Kanang among iro 32 na napaakan ana. Tingan, Napo kabuok ang napaakan ana. Tuwa pa ron sa ospital. Pero ang duha nga napaakan ana, bago pang gilubong. Kanang 32 kabuok nga napaakan sa among iro. Pulos na namisita na ako. Pulos na nanguyab. Yeah. Sa laktod nga pagkasulti, labaw pa na sa irong buang ang among iro. Karon, buhian ko ng among iro. Kung kinsa ang dili pa akon ana, maoy akong himuong bana. Deal or no deal? Nagtilan-away man mo. Ayaw mo kabalaka. Duha pa'y napatay anang irua. Og tingali, usan ninyo karon mahimong ikatulo. So, ready na mo. Ay mapagtutod. Nay! Nak! Ikaw na ro. Ikaw lang. Buhi iragos Putin. Patingog ka palihog. Why nagpis putin? Nakakaon na ng Putin, Nay. Na, gabi ipayot taon ni, wapakalaog Patay mo. Pero sige na lang, uy. Di may dagang kanon ng Putin. Ay, okay ra na, Nay. Unsa naman diha? Sigam ng mga mata ninyo. Ready na mo? Timanin ninyo ha. Ang usa sa dili pa akon sa among iro, mao ang himuon akong bana. Magpakasal gidayon ko. Okay? Kuan kini. Haharamang ka diha. Kamong uban diha. Nganon dili na mo maningog. Ikaw, Tingog Dro. mo. Nang luspad baya ka, Dro. Uli na ako, ani, oy. Okay. Nay, ready na si Putin, Nay? Inigihap na kog 10. Buhiin si Putin, ha? Okay na. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Buhiin si lumba lagi mo. Si Serge nahug sa hagdan. Si Pedro nagkumpitay sa koral. Unsa na? Kapoy ani nila. Nangaunsa sila na. Nag-alibwag og panaganay. Ang akon taato kung kinsa nila ang magpabilin, ang dili pa akon sa ero. Kung kinsa di pa akon, mo'y akong sugton. Unya, Pulos mananakan. Naglumbaan ay pamanggani og naog sa hagdan. Nay si Pedro, gilayatan ang kural, nasangit ang lubot. Malas ang Pedro. sus Marisep. Muna'y angay nila. Tan-aon tong mamalik pa ba sila nganhi? Mga gahig o, nakapurhisyo na kaayo. Lumba lagi panagan lagi. Uy, Sali. Nya dili ka kaikihan nila. Awog mo kiya sila, pakihaalang. At tubangon ako sila, Nay. Sali.
Nagilty pa ako sa akong gibuhat nila. Kay nahibaw-an ako nga naatay na nga piang sa pagdinagan. Nga nakadungog kong istorya nga na ako ni mukiha. Unsaon ko ni, makiha di ko? Unsa man kamo ang pasiltihon? Sally. Hello, Ate Pres! Good morning! Ma'am, good morning, ma'am! Ate Cicin, good morning mo na! Good morning! Good morning, people! Lagay salamat. Labi lagi sa mga mama ha, nga perming nipalit sa Don Pepe Tablia kay taas ng energy. Happy, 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 happy ang mga bata. O nya, ang mga dagko, Don Pepe Dark Chocolate. Agop-agop, uglayam mo diyama, OBM special. Crunchy, crunchy ang tasty fish cracker o ang Paulitos Macaroni Crunch. Kung makatingin, wagas. Thank you, mga mama! Okay, salamat kayo ninyo, mga tao, ha? Aga, di gamit sa ito, Don Pepe Tablia, mga bata. Inom yung Don Pepe Tablia, ugum sa ubi niyo may special, o Paulitos Macaroni Crunch. Kanon na to, nya, dahil mo niyo may special, o tasty fish cracker, ang ato ang ugum-ugum. Nya, sa tanang mga tao ni Ma'am Jasmine, Mabini, Navarro, good morning ni mo diha, sa mga tao ni Sir Raul Alibio Soto, good morning. Sa ilahan ko Yanik Pipitos, na Tonido, Dudong GR Pipitos, Sinan Sugbo, o sa Brumits PH ni Inday Shen. Sa tanang mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar, Sir Ricky Asnar, Sir Ryan Kangki, Ma'am Kashmir raw nga gipainom sa ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Ang set Panyawan Coffee Mix nindot kay natong imnon sa tanang higayon sa ato mga panarbaho ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Ang set Rinvituil may atong imnon. Ate Pres! Okay, oga ko sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon ng Sed Paniyawan Herbal Capsule, Sed Paniyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Paniyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa ito mga high blood, kolesterol, katutaas og sugar. Ingon man kanang mga bukol-bukol nato sa atong lawas. Ato nang imnanog Sed Paniyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulong sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka magkaon sa imong pamahaw, inom daan sa kakapsula sa Sed Paniyawan Herbal Capsule. Inig paniuto ni mo maugyapon, sa gyapon kakapsula sa Sed Paniyawan Herbal Capsule imong imnon unay ka magkaon sa imong paniuto. Maugyapon sa imong niyang pagpanihapon, minom na sa kadaan sa kakapsula sa Sed Paniyawan Herbal Capsule. Ug alay na ito na problema aning kidney ug UTI, ayaw na magkabala ka. Tungod kay doon na makatambal, ana. Kinimaw ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kogon Herbal Capsule, imong imnon kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney ug UTI, Kogon Herbal Capsule. Basta Kogon, lawas bas Kogon. Okay, salamat kay Ate Pres. Sa tanan itong mga kaigsunan, salamat kay ninyo sa paghibong number 1 sa tuang number 1 nga plus ang Sedlin namin tawil nga tinuod buwag tang sa itong panuot, pamaol, parkit sa kalawasan, barikos bench, katol-katol, kutong sa kabataan, lilikay, pagyuta sa ringgi kung mga plus ta sa tuang Sedlin namin tawil pero sabutaan, harap mapalit, sa butika. Di ba, Dimin? Tilo na, sa butika na kita makapalit, pero naagi Facebook page ang Sed Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilalang itay pang Panyawan Herbal, yun niya makita tanang produkto dito sa Sed Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kogon Herbal Capsule, Sed Element Oil, Celebrity Beauty Soap, labi na ang Panyawan Coffee Mix. Pero kita, kung layo-layo sa tas butika, kaya tas kabukira nagpuyo, pwede rin kita maka-order sa Shopee. Shopee na lang, kay ihatod pa siya yung paniyay, Bam! Good morning! Alam mo na sa parokya sa Medalla Milagrosa, diya sa Talisay, Tabunok, Talisay, Ilongos Leyte, Reverend Father Joseph Muego, ang kura paruko niya, yung assistant si Reverend Father Rocky Ruhas. Puro na sila taga-Cagayan o Bukidnon, no? Kumusta ka ba niya punta? Kalabi na sa mga lictor, salmesta din na, kumusta? O ingon mo na sa dito ni Mama Nading, kanunay sunod ka nato din sa Tabunok, Ilongos Leyte, salamat sa imong pagsunod kanunay mga, kumusta ka di ha? Ayaw kalimot ha, sa ato pagpagaligo bonbon, ng imong lula man nagligo, ikaw, siguro ang ato Celebrity Cosmetic Beauty Soap, ang ato ang magpabilin kang batanon,
man, magpabilin kang kutis artista, kutis po sila na. Sa Celebrity Coaching Beauty Soap, kung gusto tayo ng papaya extra, kung doon na ka mo yung mga blackheads, itum-itums niyong naong, di ba, whiteheads, dili ni mo masabtan nga daw na problema ka sa imong skin. Sa Celebrity Coaching Beauty Soap, o doon na po kini natural moisturizer para dili mag-dry ang atong panit. Sa Celebrity Coaching Beauty Soap, muna to salamat kayo kanimo dia mga Pamela Ledesma sa Woodsville Pharmacy sa Uslob nga mga products sa Sid Marketing puno ya mo tang iyang kuan sa istante, no? Salamat kayo. Sa Celebrity Coaching Beauty Soap, puta na lang mas butika o siguro hanggang tanaw ang label kailangan nakabutang niya nga Sid Marketing. Thank you. Okay, sa tanan itong pagkaigsunan, kita na sayon kita ng toxin, maugin mo daot sa atong blood cells. Ato blood cells sa importante, tigatod sa oxygen, nutrients ng tubig sa atong kalawasan. Ini kadaot, ana, mistake, mula po tatong dugo, mauna ang daghang mga major nga mga sakit. Cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, uban pa na itong balatayan. Busa kinanglan yung kami inom, o GD Tox Plus Herbal Capsule, kaya maunay, importante kayo, kay usak gini ka natural nga detoxifier, natural nga remedy, tigwagtang sa balatayan, puno sa nutrients, nga may makapaligon sa atong vital organs. Aprobado kini sa FDA, registration number FR 80715. GD Tox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog, ang number 1 nga mo flash out sa toxin sa ito ang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang schedule ato karong adlaw. Si Inday Sally, Ate Pres. Sally. Oh, si Inday Sally, kanang atungod ni sa kadaghang nanguyab ni Ate Pres. Nya, maulagi, kay ang iyahang konsep nga ba? Iyahang tahas ba? O daghan, yung iyahang kuanan nga Ate Pres nga kung panalitan, kinsay di pa kung silang iro, kay iling iro, dito mo kayo. Ang iyahang, unsay pangalan na ba? Murag iyahang, basta mauna. Ang iyang pagsukod. Oh, pagsukod. Ang iyang pagsukod at Pres, nga kinsa tong dipakod sa kong iro. Mao ako ang kuanon. Pero, 32 ni kapaak. Duha namatay. Niyang napo, tapos hospital. Saon ni mga, purti dagana taon sa mga huyab di Ate Pres. Si Pedro, Sangits Coral. Si Serge, Tagas Sangdan. Si Babi, nakaturang ko sa mga iwa. Maon sa. Mao ni ang problema Ate Pres kay Kita may nakapasar. Wa gyud kay daga sila Ate Pres. Unya ang problema kay iyan ang problemahan kay makiha ba kuno siya kay murag do na may makiha. Ay. Ambo to makiha ba ka na? Murag wata kay bao no? Tayo di man guta mga abogado taon dire pero sa ako tanaw Ate Pres, wag yun gusto, wag yun kagusto si Sally, anang mga nuyab niya. Regard dyan mo si Lisa Bindan, Ate Pres. Okay. O si Debbie Bian, isa. Salamat kay si Joe Pagritaw na ako diri. Lisa Bindan ba? Oo. Si Inday Vivian Cabrera. Hello, Liz. Salamat kayo. Hello, Bian. Mauni atong problema ron kung saon na to, Bam. O sa'yo mabasa na to diya, Bambi? Ari ka dire sa Old Testament sa Genesis, at ang balikon dire sa versikulo 28, kapitulo 1. Again, Genesis, kapitulo 1, verse 28. Ugi panalanginan sila sa Dios nga nag-ingon, panganak kamugdaghan og lupa ang kalibutan sa inyong mga liwat, og dumalaha ang kalibutan. Kamoy magbuot sa mga isda og sa mga langgam og sa tanang ihalas nga mananap. So apil lang ni iro. Apil iro. Apil lang iro. Apil iro. Ito asab bitin. Tanan. Check ni din si kasi nga sa tong sender. Sally. Check ka din Sally, kaning gingon din kamoy magbuot sa mga isda og sa mga langgam og sa tanang ihalas nga mananap. No? Kay matot pa niya dire, so check ni para sa imuha. Pero mo atras ka sa nga panganak kamog daghan og lupa ang kalibutan sa inyong mga liwat og dumalaha ang kalibutan. Murag dili ka ma-check dire kay wa dili ka kaliwat kay grabe magkaka-stricta nga mo sukol sa mga laki nga manguyab nimo. Dili ka check ana sal. Dili ka check aning linyaha, no? Genesis 1 verse 28 to 29. Okay? Dili ka maka-check aning linyaha
nga panganak ka mong daghan, ya dumalahang mga, okay, dari ka dumalahang mananap. Pero nga imong pagdumala, pod, murag dili gyapon ma-check, kay imong mga ilawog ang mga tao sa imong iro nga giduma. Oh, sali kanang dili man nato mapugos kung wa ka mahigugma sa mga lalaki. Balibaran lang gid. Balibar. Pero sige man nga balibad, bag pero balik magud pa to. Maon lang to gihatag Wait niya naman sa pagsukod. mama nga, nugon ang ipangda. Imong mama lay paminyo ana kay kuan man na say pangana byuda ka din mama. Ani na ang maayo ani Gulyat, kayang mama, okay man ang mama kay mo padayon man. Ilag na lang permi ng ilang Tutan? Sa gate. Oh, lagi. Sa siguro sa gate. O di ba, isultil na na mo sa kapitan, kap, kanang samukan, kini mga tawanan. Di ko gusto Ana na lang. papirmahon mo na sila nga, di na ako. Ano na lang, kay ngano, kanang pananglitag ikiha ka, gisot mag-ikiha. O ikiha ka, sumatubang, Sulti siya. matubang ka dito, niya imong ipako nga samukan kaayo. Samukan kini ka. Panag gusto na ka mo pahuway, di ka kapahuway, nakay buhaton, di ka kuhan si mong buhaton, di ka Di ka ka-focus sa imong trabaho. Sabog para nimo. So, pwede na imo ikuha dito sa kakuan nga, makahatagos lang kasamok, ako mga atimanon, doon ako mga gibuhaton, dili na ko maatiman. Ana lang. Yung imong mama, kung maatiman niya, okay ra, pero, inon daw po nga, ikay magunit siya, pwede magsigihon mo, kanang lakan pero man yung putahan. Ikaw lang magunit siya, yawe, aron na yung magsigigaan, ha, imong mama, dili pa kaabre, dili pa kapadayon. Apan sakto, itong yun imong Gulyat, nga man to sa kapitan, nga, magbawala na silang kuan. Bawalan gid. Kay ingon na ana og imong ipapak og iro na lamang mo imong pagsukod nila kanang naamasad kay tulbagon sa balaod kay ang ikaw may imong pagpatambal sa bisan tinuod imo nang gingon nga ako ra gituyo ari na ko mo islag na sila pero sa balaod mura ka tagay sa iro mao mo bayad sa tambal. Mahal na ba kayo? Ya daw sa ra ba pagitaon ra ba kay ng tambal. Yan. So, ano lamang? Unsa ka na day kuha na lang ipon ni mong iro. Sama na pa na ka dito naman nun. Kung ako ang puzzle, Tihon.